hapon kaninyong tanan, ako si Chicky Verhel. O para sa mga negosyante sa Cebu, bantay mo. Kay hugot nga gipabantayan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang presyo sa bugas sa probinsya sa Cebu. Ang mga masakpang nagpaburot o nag-overprice nga lapas sa price cap, gukdon gyud daw sa gobyerno. Para sa dugang nga mga detalye live gikan sa Cebu City si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, bay, istoryahe ekonomi bay nani. Ang hapon dyan, insisted sa probinsyal nga kagamahanan nga walay kakulangan sa supply sa bugas sa Cebu o sa Tibok Central Visayas. Wala daw hinungdan nga musaka ang presyo sa bugas sa rehiyon. Nagpasidaan-daan si Governor Pamela Baricuatro sa mga rice retailers na nagpaligi ang bugas sa dilit na makaturungan ng presyo. Dili gyud angay moabot sa 70 pesos ang presyo sa bugas sa tag-kilo sa Cebu Province. Sa mga nagpaburot sa presyo, bukdon o patupagdon ang kinsang mapamatud-an nga nag-take advantage sa sitwasyon. Doon pa sa gobernadora, aduna siyang ginimong team nga padayong nag-monitor sa presyo nga nagsuroy-suroy sa mga lungsod ug kabayan nga nagbantay sa mga panaliton. Paminan nato ang gisulti ni Governor Pamela Baricuatro sa press conference ganiyang buntag. Increase sila the prices of rice. But watch out because we are monitoring you and we're urging you, please do not take advantage of the situation because we really run out of to do so. Wala tayo shortage of rice, not even shortage of fuel. Usab ni Baricuatro ang kabalaka sa padayong pagtaas sa presyo sa gasolina. Sumala sa gingon ni Presidente Bongbong Marcos, ingon usab ni Baricuatro nga wala daw angay kabalaka sa presyo sa lana kay adunay supply nga pangpong usa ka buwan. Panbisan niini, nisaka na sa $82.7 per barrel ang presyo sa Brent oil sa merkado. Ituhuan nga epekto kini sa nagkagrabing kagubot sa Middle East, kuman sa pagsara sa Iran sa Strait of Hormuz nga giagianan sa mga barko sa international oil trade. Ana usab ang gisaan ni PBBM nga paubos niya ang excise tax kung maabot na sa $80 per barrel ang presyo sa lana. Kanalangon na din sa Cebu, balik sa mga Chuki. Dale, daghan kayong salamat kanimo. Mauna si Dale Israel gikan sa One News Cebu.